Ginoo nga mahigugmaon, sa panahon sa Pasko, nagaduol kami kanimo, uban ang mapasalamaton nga kasing-kasing. Salamat sa dakong gugma nga imong gipadayag, pinaagi sa pagkatawo sa among manluluwas nga si Jesus. Siya ang among kahayag ug kaluwasan, ang tinubdan sa tinuod nga kalipay ug paglaom. Tabangi kami nga mahimong kahayag sa uban, magpakita sa gugma ug magpadayag sa kalinaw sa tanang panahon. Sa tunga sa mga pagsulay, pahinumdumi kami sa tinuod nga diwa sa Pasko, ang gugma, paglaom ug pagbatiay. Naway maghari ang kalinaw sa among kasing-kasing, pamilya ug kalibutan. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang Hari sa kalinaw. Amen.